Ay, salamat. Limpyo na ganyan kong balay. Ha, pwede na di ko magdalag bisita dire. Ya. O, Tip. Sana po ituyo ni mo. Sige naman kagkuya. Ya, wala man may klase ron. Aw, may klase ron. Mas maayo nun kay aron di ko kahatag og balon. Ayaw, ya. Tagajabon ko, ya. Tagaan kag balon na mo may klase. So, mo lang akong pampalit, ya. Kapait na akong makaon. Aw, diskarte na nimo. Muha ko ng pangorta. Di ka mga tagsinsiya sa kuya. Aw, dili gyud Tip. Sa aon taman mo may klase, wa jud kay baon pod ron. Sige, mulakaw na lang ko eh. Nalakaw. Paglaag dito pagtagbaw. Ya, si Bantoy. Nagtambay lagi na siya dira. Atuon ako, be. Yatis, naman siguro wakwak dire. Si wakwak? Ikaw man na Tip. Yatis, baan ako eh. Tirada rin mo, Toy. Nagumsa mo ka diri. Wala Tip, tambay lang kayo may klase. Nakipagpait makaon na, Toy. Tagay ko, Toy, be. Palit makaon, wala man tayo kwarta bisag piso. Na, pariha, di tayo, Toy. Uwi kwarta. Mungito tayo diskarte Tip. Tara, aron makakwarta po ta. Sus, kining lugara ba? Tiri adyo ko permi makawatan ba? Perting hinduta sa laganan pero taghang kay kawatan. Antayan sa nako ni be. Pagtulog-tulog og atik dire. Bantay lang dito sila. Ano Tip? Bantoy, pitaka, Toy. Kana, iba-iba ka na Tip. Tulog yung tagiya. Wala ta computer na, Toy, ha. Iskan pag-open time ka Tip. Isa ka bulan tamo man. Sige na, Toy. Tiradahin na. Sakpan karong buanga ka. Patay, Toy. Namata. Ikaw desig pangawat ha. Ay sa buta ka dong. Oo kuya, butang ko kuya. Ay, sus. Naram na ka dito, eh. Tara, Toy. Tabangan, taga pa ulit, ha. Tara Tip, salamat kay Tip. Yatis butam na ito. Loh, umpita ka. Ay sa Tip. Easy mane. Hawda, dyan mo, Toy, uy. Siyempre, tara doon na ata. Yate, marama ko mga mata atong kwarta. Makawatan nyo po bali nga ni.